karon nadagpa na si Saldico. Unsa kay may tabo. Inig abot sa panahon nga mauli kay nakikoordinate ko no ang gobyerno sa Pilipinas ngadto sa Czech Republic. Sa labing daling panahon, mapapauli mo to nangutana ko sa labing suito kato dito to up to Europe permi. Mabitang wala to siya may pagmagnegosyo tag tinarong di lang yung kuha ng dear taken duwa kato si Congressman Edgar Sarmiento. Suhitos politika og sa ekonomiya kay negosyante man. Unya, what if moingon si kuan nga nga kong asylum lang dire kay gigukod ko sa gobyerno ng Pilipinas tungod kay kontra nako ang presidente. Unya, og may tabo nga kanang ingon anang sistemahang iyang gamiton nga asylum. Pareha ba ni kuan ni kato dito sa Netherlands si Juma Sison, matay naman to. Pero lahi itong iyang kaso kay communism itong iyang kaso nila. Kaning kang Saldico kawat ni. Ang European dili ganahan ini mga kawatan. Kung mauli si Saldico, di pa kani ipas-assassinate, di pa kani ipapatay. I-consider mo katong iyang mga video nga tulog ka mga hutong ni atong Nobyembre nga matod pa niya. Di niya mahimo. Kung why pagtugot gikan sa tambaluslos nga speaker nga si Martin Romualdez. Pagani po niya hisgote, ang asawang Martin Romualdez nga kongresista ubos sa tungog party list. Ikangil ni paminaon. Inig-abot dire nga ang target ani Malacanang man. Although ang presidente ha, doon ay immunity. Dili pa na siya mapailang kasong kriminal o administratiba. Gawas lang ipa-impeach kay administratiba na. Pero sa kriminal, wala na immunity. Pero si Andoy Marcos o si Amina Pangandaman, na ako'y contact sa staff ni Amina Pangandaman. Ako itong gihataan o kuan interview. Pero na overtaken ba sa mga laing mga istorya, mga dagkong balita. Wa na nako magkuhan sige lang. Atong kuno kay Murag. Siya mo'y gisugo. Matod pang Saldico sa iyang video nga gisugo ko no siya ni Martin Tambaloso Romualdez. nga pa-insert og 100 billion para sa project nga giingong gikas Malacanang gisugo niya ang Department of Budget and Management Secretary nga si Amina Pangandaman nga ni-resign na. Nagdungan-dungan to og si Lucas Bersamin. Matod pang Saldico nga na-confirm ang mga sugo tungod ni Undersecretary Adrian Bersamin, apo na ito dili anak. Apo na ito ni Lucas Bersamin kanang kabahin sa 100 billion nga insertion kadtong budget nga gi-approve in 2025 last year. Niingon ang ombudsman nga nakuha na nila ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth sa 26 ka mga kongresista. Initial pa ni. Unsa gyud kaani ka matinud-anon si Bonjing Remulla o kanis bangag. Kung ipapriso pag yun tinuod ni Marcos ang iyang igagaw si Martin Romualdez. Nga hangtod karon niingon na Remulla nga wa magi kalambigitas Martin oy. Abot unis panahon mauli ito Saldico iyag-iyag niya tanan kanang hinaot si Alfredo Garbin ang kongresista ubos gyapon sa Ako Bicol Party List nga mutug-an tanan sa iyang naibaw-an nga di manghilabot ang administrasyon bot pasabot ang Malacanang basin ko nung mutug-an tanan unya ang kaning 26 posibleng appeal ani ang Vice Chairman sa Appropriations Committee nga si Peter Calderon. Delikado ka aninyo ha. Di ba ka ma-appeal si ang mga may affinity ha? Konektado na sila. Katong hilag Jerome Awit. Kontra kang Edward Ligas, appeal ang kongresistang si Luli Papuano Dizon. Naloko na. Di ba ka ma-appeal si Ria Gulyas nga mo perten na kuha dito giitawag ni sa Cebu og flood control queen. Di ba ka ma-appeal ang kontraktor ni si Alan Kirante o si Jonathan Kirante. Nastan delikaduha. Ang may bibi ko, duha ka terminong na kongresista, 6.3 billion matod pa. Alan Kirante, gapoy kontraktor, di ba ka ma-appeal sa investigar? Wa ba ka sinilabot ng 26 ka mga kongresistang ikuhaan o salin? Di ba ka ma-appeal katong hingalag Alexi Tutor, 3rd District Bohol nga utropod? Kini, delikado kayo og mahibawan. Kay timan nga ang 12
billion sa 26 billion allocation tua ang dulan sa katunga tua ni Peter Calderon. Sa 12 at sa 26 bilyones, 12 kapin kang Peter Calderon. 3.3 bilyones tua dito ibutang sa Malabuyok nga ang mayor ito si Idang. Ngunit tanaw na to sa umaabot nga mga adlaw karong papaulio na sa gobyerno ang kana lagi kung makauli. Basin upog nga tong ingnon nga diha lang sa ipapriso sa kay definitely naa man gini kalapasan sa ilang lagda dito sa Europe, particularmente kana sa Czech Republic. Sa kalapas ka dire, undocumented alien ka dire. So prisohon unsa kadugayap ka nga mapriso. Unsa pod ang pressure sa Pilipinas nga mapapauli nila sa saldi ko aron mutugas tinuod. Musugot magka ang pamilyang Marcos ubo sa inahan. Nining bangag nga si Imelda nga, uy, ako na pag-umangkon si Martin. Uy, ka na tambalos-los ba? Ayaw na ninyong ipapriso in taon ka na saldi ko ay nagpapaulian. Simple, pagpahilom ni saldi ko, wa ba kay posibilidad nga ipa-assassinate. Kini mo'y daghang kay pangutana nga mo abot. Karon dako man kani istorya ha. Nadagpa na ang giingong perting daghanag kinawat pero timan ang imong kaugalingong kanang sentido common. Common sense mo ba? Bata-bata ra ka. Like Peter Calderon iyang vice chair. Bata-bata ra ka. Dili ka kahimog magbuot-buot ka kung way pagtugot sa imong agawon nga si Tambalos Martin Romualdez. Assuming nga bata-bata ra gyud ka kay kuan ikaw ra may chairman ra ka usang committee while ang speaker nimo ang Tambalos. So kaning maong mga nanggawas nga video ni Salde daghan kay mas tinuod ini unlike atong kang Kamadriaga nga so pabidang ilara sa natong Kamadriaga hasta academic record ni Sara Duterte iyang giukay kay matud pa gisur ko pasar kato mas dili to katuhuan padaghanan di katuhuan na to daghanang butbot na to ningon Sara Duterte kana iyang pinabit butbot na pero kani balik ka na to ang 26 ka mga kongresista di ba ka-appeal si Peter Calderon wa ba kay mga Cebuano ning maunang kapriso kana kon ang gobyerno sa Pilipinas karon ubos sa administrasyon ni Bangag matinud-anon kay mo papriso kay wa ra ba ang laing prosecutor dili man ma-prosecute ani mga piskalya lang dili oy adto na sa ombudsman padung ni Bonjing Remulla ang tanang mga kaso sa mga banggiitang kawatan nga mga kongresista.